Hulyo 2, Miyerkules, tuig 2025. Eka na pulog-tulo nga semana sa tuig. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Miadto si Jesus sa yuta sa mga taga-Gadara didto sa tabok sa lanaw, og gitagbo siyag duha ka tawo nga nanggula sa mga langob nga gihimong lubnganan. Giyawaan kining mga tawhana og pintas kaayo. Ug kay gikahadlokan man sila, walay mangahas sa pag-agi ni adtong dalana. Ug misinggit sila, anak sa Dios, unsa may imong tuyo kanamo mianhi ka ba aron pagsakit kanamo, bisag dili pa panahon. Dili layo didto may usa ka panon sa mga baboy nga nanibsib. Mihangyo ang mga yawa kang Jesus. Kon nabugon mo kami, pasudla kami ni anang panon sa mga baboy. Hala, panulod kamo, miingon si Jesus, og nangadto sila og nanulod sa mga baboy. Unya ang tibuok panon mihaguros pagdulhog sa pangpang og nangambak sa lanaw og nangalumos. Ang mga nag-atiman sa mga baboy na nagan ngadto sa lungsod aron pagsugilon sa nahitabo. Ingon man sa gidangatan sa mga giyawaan. Tungod ni ini nanggula ang tanang tawo ni adtong lungsora aron pagsugat kang Jesus, og sa ilang pagkakita kaniya. Nangamuyo sila nga mobiya siya sa ilang kayutaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ekaw o Kristo.